Mga kaigalan ug mga kaigsunan, kumusta kamong tanan? Sa pangalan sa pagtulunan nga PDM kon Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated, kinasingkasing kami nga magdapit kaninyo sa pagpamati ninyo sa katakna nga tulumanon ang timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan sa tao. O kini ang inyong alagad sa kanginan, Evangelista Brother Hermogenes Macarayo, magapanghinaot nga nakapagpahalona na kamo sa inyong mga naimutangan, uban usab sa inyong tagsa-tagsa ka mga radyo o sa mga naglantaw sa Facebook o sa YouTube sa PDM Universal. O kami magapanghinaot nga panalangin ni Master iyang ipaabot sa inyong kaugaling, tagsa-tagsa ka magagalingon, ingon man sagan kamo niya sa kapiskay kabaskog sa inyong panglawas. Labaw tanan sa pagkamadasigon sa inyong tagsa-tagsa ka mga panghuna-huna aron sa ingon ni ana hapsay ang inyong pagpamati o pagtimbang-timbang nini mga kamaturan nga among igahatod diha kaninyo. Mga kamaturan nga puro lamang mga nakasulat sa Biblia. O kini nga tulumanon padayon nga inyong mapatalinghugan sa dinhi sa Power Radio sa matag Sabado kita magsugod sa 5 mulungtad hangtod sa 6 sa sayong kagabhion. O sa kinapawan mabati usab ang programa sa teleradyo sa oras 5 mulungtad hangtod sa 6 sa sayong kagabhion sa matag Domingo kana. O gining hiyo na karon ikauban pa natong uban pa nga mga ministro sa PEDM. Kinusab si Brother Danilo Nakwa. Kumusta kaninyo mga kahigalan ug mga kaigsuunan? Kininyong alagad sa kahanginan, Evangelista Brother Jiggy Macarayo, makiguban sa pagdon sa kamatuoran aron ang among ihatod diha kaninyo. Ug aron dili sa paglangay ibalik ihatag ko kamo kay Brother Romy Camos. Kamusta kaninyo mga kahigalan ug kaigsuunan? Kinusab si Brother Romy Rama Camos, katambayayong sa karon paghatod kaninyo sa kamatuoran aron makapadangat kanato ngadto sa kaluwasan. Ug karon ibalik ko kamo kang Brother Hermogenes Macarayo aron sa paghisgot sa tema. Nini karong higayon na mga kaigalan ug mga kaigsunan, sa dili pa tamo adto sa unahan gipangumusta nato ang atong legal counsel si Attorney Pampilo Agbong. Attorney, mayong hapon kanimo dia. O nini hiyo na karon ang atong pagaisgutan ang kabahin mahitungod sa unsa ang dangatan sa kalibutan ug sa tanan nga ani ini sa pag-abot sa adlaw sa paghukom. Kana mao ang atong hisgutan, unsa kaha ang kalibutan ug ang tanan nga mga butang ani ini ug ang mga tao unsa kahay dangatan pag-abot sa adlaw sa paghukom. Ug kun unsa pud ang adlaw sa paghukom, mao na ang atong hisgutan. Pero bradani gumikan kay kita naa sa pagpamatuod atosan nga tungod sa usa pa ka tuig gikan sa pagkatukod sa PEDM. So ato pud nga kanunay gyud nga gipahibalo nga ang PEDM bradani usa kini ka rehistrado bradani. Oo, rehistrado kini sa Securities and Exchange Commission, ang Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated. Ubusan numero nga 2024-0301 40032-03. O ang mga katuyuan ni mo kanimo sunod. Ang pagpakailap sa pagsalig diya sa Espiritu Santo nga nagpakatao ug sa Espiritu Hanong pagtulunan sa pagkamatinuoron, pagkamaunungon, pagkamatinudanon ug pagkamalulot o paghupay sa mga tawhanon nga kasakit pinagi sa pagtambal espiritual sa medical ug dental nga mapaagi ngadto sa mga nagkinahanglan og sa pagbuhat sa mga kalamiton mahitungod sa kahimtang sa baba gikan sa mga dentist pinagi sa pagbansay o pagbugna og mga naglain-laing sangang buhatan sa misyon o sa kutob sa matukod. O ang importante nga kwalifikasyon sa mga membro niini sa Article 4, Paragraph 4 matud pa, adunay maayong baruganan diha sa katilingban o nagbaton sa kinaiya sa pag-iangay o pagsinabtanay sa ubang mga reliyon. Musa mo kani mga importante nga mga aspeto sa atong pagtulunan Brad Macarayo kining gihigutan sa saunahan. Busa ingon ana nga sistema mauna nga sa programa namo sa bisan asaman nga kutob sa anaa ang programa sa PEDM kun Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated nga nakatutok kami sa doktrina sa PEDM. Mauna ang ani adinhi ani nga pagtulunan. Ang doktrina mo'y among giatiman og ang dagan sa panahon ug ang kasiguruhan sa tao. Mao bitaw nga sa Biblos gibasa na ni Bradani nga usas katuyuan pagpakailap sa pagsalig sa tao diya sa Espiritu Santo nga nagpakatao. So ingon ana ang sistema
tungod kay dakong kabulahanan nga makadangat kita sa pagpangalaga diya sa Espiritu Santo. Kapin nga ang dagan sa panahon karon nagpadulong na ta. Gumikan kay kanunay nagtuyok ang ligid. Kung basis panultihon, nagtuyok ang ligid sa panahon nga nagpadulong kita ngadto sa adlaw sa paghukom. Kay musugot ang tawag sa dili kining kalibutan nga atong gipuy-an, nakasulat na nga mailalom gyud kini sa paghukom sa Dios. Unsay prueba ni anak Brad Romy? Ang prueba niya na Brad Macarayo atong basahon dinhi sa nakasulat sa Roma sa iyang kapitulo 3, bersikulo 19. Karon na ibalo na kita nga bisan unsay gisulti sa kasuguan, kini gisulti ngadto sa mga anaa sa ilalom sa kasuguan aron ang matag-usa kababa masapungan ug aron ang tibuok kalibutan mahisakop ilalom sa paghukom sa Dios. No. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan tin-aw nga adunay mga nakasulat sa Biblia nga ang kalibutan mailalom sa paghukom sa Dios. Og mukuha ta og sampol nianang panahona nakapaka-importante nga ang tao na aka nagsunod na akay pagtuo diya sa Dios ug ingon man nakasubay ka sa pagkamataro nga kay kagustuhan sa Dios tungod kay unsa may dangatan sa kalibutan nga paghukom adunay pagpalikay ang Dios sa iyang mga tao aduna siya'y iyang ilikay ang iyang mga tao nga nag-alagad kaniya og nagbuhat sa pagkamatarong. Mukuha tag sampol unsa ka kuyaw kanang paghukom. Gumikan kay kana mabati nato pag dunay mobasa sa Biblia pag makabasa ka ana human ana ato lang nabasahan og nabatian nga kana siya dunay paghukom. Pero kana dili nato ipakabaliwala kanang nakasulat sa Biblia nga ang kalibutan na ilalom sa paghukom. Kay duna na iniagi nga gipakanaog sa Dios nga hukom sa tibuok kalibutan og niadtong panahona kuyaw ug kuyaw kaayo ang gidangatan sa mga tao niadtong panahona nahimong nangahanaw sila gumikan kay na tagamtaman nila ang paghukom sa Dios sa tibuok naong sayuta niadtong panahona. Unsa ang usa sa mga ihemplo nga atong kuhaon sa panahon sa mga adlaw ni Noe. Ug sinuwi ang iyang gibuhat usa ka dakong kapanaminan sa tao. Ug unsa di ay kaimportante sama sa gibuhat ni Noe nga ato sang pagabuhaton sa atong pagpangalaga diya sa Dios. Unsa ang mabasa nato Brad Jiggy nga gisulti sa Dios ngadto ni Noe ug ang gisulti sa Dios nga ipabuhat niya iyang gituman uban sa pagkamatarong ug uban sa iyang pagtuo. Niya ato pagabasahon na nakasulat sa Ecclesiastes sa iyang kapitulo 3 bersikulo 17. Ako miingon sulod sa akong kasing-kasing. Ang Dios magahukom sa matarong ug sa daotan. Kay adunay panahon alang sa tagsa-tagsa katuyo ug alang sa tagsa-tagsa kabuhat. Busa sa nakasulat sa Biblia gitin-aw nga nag-una ta sa pagkamatarong. Sa nakasulat sa Biblia nga ang tao magtarong ug daotan man ang gibuhat usaray dangatan. Mailalom sa paghukom atubang kita mo na giingon nato nga nagtuyok ang ligid sa dagan sa panahon sa paghukom at moabot kita sa adlaw sa paghukom. Matarong og daotan. Og ang matarong ang kalainan lang sa taong daotan o sa taong matarong nga mudangat sa paghukom. May kabulahanan ang tao nga moabot man ang adlaw sa paghukom nga nakaplagan ka nga matarong. Pareha ni Noe. Bradani sa pangutana ko ni Brother Jiggy, giuna pagbasa ang Ecclesiastes 3:7 nga ang matarong dakog pabor pag-abot na labi na pag-abot sa adlaw sa paghukom. Bradani ang pagkamatarong ba gibuhat ba gyud ni Noe ug unsa ba ang pasidaan sa Dios ngadto kaniya bahin sa mahitabo sa kalibutan. Gibuhat yun ni Noe ang pagkamatarong ug makaplagan na sa ang prueba niya na din siya nakasulat sa Hebreyanon sa kapitulo 11 bersikulo 7. Tungod sa pagtuo, si Noe sanat pasidanan siya sa Dios mahitungod sa mga mahitabo nga wala pa makita, mitagad sa pasidaan ug iyang gibuhat ang arka alang sa pagluwas sa iyang panimalay. Tungod nini ang kalibutan iyang gihukman sa silot ug siya nahimong manununod sa pagkamatarong nga pinagi sa pagtuo. Busa sa panahon ni Noe gipasidanan siya sa Dios sa mahitabo sa mga butang wala pa kita. Apan tungod sa pagtuo, si Noe nituo sa Dios ug gibuhat ang iyang gisulti sa Dios kaniya. Para pagluwas iyang kaugalingong panimalay gipabuhat siya sa arka. Unya
gideklarar sa gini Apostol Pablo nga kato di ang buhaton sa Dios mao kuno to nga ang kalibutan hukman sa Dios. Unya ang katong arka para to pagluwas sa iyang kaugalingon ug sa iyang panimalay. Busa kun moingon ang uban ngano man nga gahisgutan man gyud ang adlaw sa paghukom dako kana og kabililhon ngano nga hisgutan kana. Una, mga kaigalan ug mga kaigsuonan sa gikaingonan namo. Dili nato ipakabaliwala ang mga nakasulat sa Biblia. Ang dako lang kahibulungan, dili lang nato kuan sa tanan nga nagsunod sa programa. Pag dunay ipakanaog nga pasidaan ang gobyerno bahin sa palaabuton nga naay bagyo ba unsa ba diha nga pagpasidaan sa lokal nga anaa sa di naa ta nahimutang ang sistema ipahiklin ang mga tao, ipabantay, tumanon puna sa mga tao tungod kay mao'y gipasidaan daan kay dunay palaabuton. Unsa nakatagaan natog pagtagad ang mga gisulti diri sa nakasulat sa Biblia nga ang kalibutan moatubang sa paghukom. Mao na nga moingon nahitabo naman to ang panahon ni Noe, panahon sa lunop din ang kaluwasan arka. Mao man na nga dili lang kay kutob lang didto mga kaigalaan. Doon na pagitay dakong palaabuton, dili kay nahumana ang panahon sa gihukman ang kalibutan, na unsa wala na balay atong palaabuton nga pangandamanan. Kung sinuwi ni atong panahon na mibuhat sa arka, mitagad sa pasidaan sa Dios, unsa nakaha kita niining panahon na karon. Unsay angay ipabuhat, pero ang problema pod unsa po'y atong buhaton para nga musangko pod kita. Kung musangko man kita sa paghukom, musangko pod kita sa kasiguruhan sa atong kaugalingon. Mao na ang tumong sa mga ministro pod sa PEDM. Ingon ana ang plastada, pero ato sang susihon sa nakasulat sa walang kasulatan. Gingon gipasidan-an sa Dios sinuwi niadtong panahon na para maluwas ang iyang kaugalingon ug ang iyang panimalay, gipabuhat siya sa arka. Niadtong panahon na nagsugod man gud ngano man nga ang kalibutan na ilalo man sa paghukom. Tungod kay niadtong panahon na misugod pagdaghan ang mga tao sa kalibutan. Unsay prueba ni ana Brad Rome nga ang tao nilukop na sa tibuok nga yuta ug bidaghan Brad Rome niadtong panahon na sa wala pa gihukman sa Dios ang mga tao nga nanimuyo sa kalibutan. Unsay prueba nga nagdaghan ang mga tao Brad Rome sa mga panahon nga giplanuhan na sa Dios nga iyang laglago na o hukman ang tibuok nga naong sa yuta o ang mga tao. Ato lang basahon Brad Makarayo kini nakasulat sa Henesis sa iyang kapitulo 6 bersikulo 1 hangtod sa 2. Ug nahitabo sa misugod pagdaghan ang mga tao sa ibabaw sa naong sa yuta. Ug may nangatao kanila nga mga anak nga babaye nga sa pagkakita sa mga anak nga lalaki sa Dios nga ang mga anak nga babae sa mga tao nga sila mga maanyag, nangasawa sila sa tanan nilang napili. Versikulo 3. Sa 3. Padayon na lang Brad Rumi. Ug miingon si Jehova ang akong espiritu dili makiglalis sa gyapon. Sa tao kay siya unod apan ang iyang mga adlaw magausa ka gatos o kaluhaan katuig. Busa, midaghan ang tao ni adtong panahon na sa nabasa nato sa Biblia. Pero unsa dayoy hinungdan ngano nga ang kalibutan gihukman sa Dios? Tungod sa gibuhat sa mga tao nga wala na mauyuni sa Dios ni adtong panahon na, nagbuhat sila og mga dili na maayo sa pananaw sa Dios. Unsay prueba ni ana Brad Jiggy? Niya atong pagabasahon ang nakasulat sa Henesis kapitulo 6 bersikulo 5 gilapos nato sa pagbasa sa 7. Ug nakita ni Jehova ang pagkadautan sa tao sa yuta dako ug nga ang tanang pagpalandong sa mga huna-huna sa iyang kasing-kasing lunlon mga kadautan lamang gihapon. Ug kini nakapasubol kang Jehova nga gibuhat niya pabasol kang Jehova nga gibuhat niya ang tao sa yuta ug nakapasubo kini kaniya sa iyang kasing-kasing. Ug miingon si Jehova, pagalaglagon ko gikan sa naong sa yuta ang tao nga akong gibuhat sukad sa tao hangtod sa mananap ug hangtod sa mga butang na nagkamang sa yuta. Ug sa mga langgam sa kalangitan kay kini nakapabasol kanako nga gibuhat ko sila. Busa matin-aw sa gibasa ni Brad Jiggy nga sa pagtan-aw sa Dios sa tao dautan. Dako ang pagkadautan sa tao
sa yuta niadtong mga panahon. Ug ang pagpamalandong sa hunahuna sa tao ug sa iyang kasing-kasing kadautan lamang gihapon matud pa sa nabasa. Ug nagbasol si Hiyuba nga gibuhat niya ang tao, nasubo siya sa iyang kasing-kasing ang Dios. May desisyon si Hiyuba sa bersikulo 7 nga pagalaglagon niya ang tao gikan sa naong sa yuta. Mo na tong gisgutan ni Pablo nga gihukman niya ang kalibutan. Sukad sa tao hangtod sa mga mananap ug hangtod sa mga butangan na nagkamang sa yuta ug sa mga langgam sa kalangitan kay nakapabasol kini nga gibuhat sa Dios sila. Sa nabasa nato sa Biblia, pamugatan sa nato ni dunay mga gikan sa tao iyang pagalaglagon nga gibuhat niya. Sa mga mananap nga nagkamang. Unya sa nabasa sa Biblia sa mga langgam sa kalangitan, way nabasa sa Biblia ang apil isda. Okay, tubig man. Di mamatay ang isda sa tubig. Oo, busa ato nang gipamugatan bradani kay para nga pag-abot sa panahon nga para doon na pagyudtay, doon na pagipalaabuton nga bisan pa ni isda mahiagom na sa pag-abot na unya nga ang kalibutan na ilalom na sa paghukom sa Dios. Niya atong basaho. Unsa may nakasulat sa balaang kasulatan nga unsa may na ingnan tungod sa pagkadautan sa mga tao. Busa mao to nga sinuwi naa sa matang sa pagkamatarong og sa pagtuo. Nahimong manununod sinuwi sa pagkamatarong og sa pagtuo. Kung sinuwi nanunod man sa pagkamatarong og sa pagtuo, way rason nga kita dili mosunod sa pagkamatarong og pagtuo nining atong panahon karon. So ingon ana nga sistema karon sinuwi sa diha nga naaman siya ni adtong panahona nga giplanuhan na sa Dios nga laglagon niya ang tanan nga gibuhat nga may gininhawa dinhi sa ibabaw sa naong sayuta. Unsa ang sinuwi giunsa siya ni adtong panahona sa Dios, unsay nakaplagan sa Dios ni Noe bradani ni adtong mga panahona diin giplanuhan na niya nga puuhon niya ang mga tanan nga buhi nga niya sa ibabaw sa naong sayuta, unsay nakaplagan niya ngadto ni Noe. Okay, basahan na nato ang pagpadayon ng nakasulat sa Kapitulo 6 sa Hineses, pero dito nagikan sa 8, versikulo 8, hangtod sa 10 ang basa. Matod pa, apan si Noe, nakakaplag o kahimuot sa mga mata ni Jehova. Kini mao ang mga kaliwatan ni Noe. Si Noe mao'y usa ka tawo nga matarong o hingpit sa iyang mga kaliwatan. Si Noe nagdakaw uban sa Dios. Og si Noe nanganak og tulo ka mga anak nga lalaki, si Sem, si Cham og si Hapet. So si Noe nakakaplag dig pagamatarong sa mga mata sa Dios. Busa gihatagan siya og exemption nga dili siya apilon sa lunop nga katong gibuyan sa Dios tungod kay nagmatarong man niya sa mata sa Dios. Busa ang katong mga anak, tulukan niya anak nga si Sem, si Cham ug si Japhet. Mao kani sila ang mga anak ni Noe nga uban kaniya naglakaw sa pagamatarong o giluwas sila sa Dios. Sa gilakwan ni Noe ni adtong panahon na sa pagsunod niya sa Dios, butang nga nakapahimuot sa mga mata sa Dios. Sa atong Ginoong Jehova, gumikan kay siya nakaplagan nga hingpit og matarong. Sa pagplano sa Dios nga laglagon niya ang kalibutan ni adtong panahona, gisultihan siya sa mahitabo sa bahin sa mahitabo sa kalibutan. Munang gisubay ni Pablo niya sa kapitulo 6 bersikulo 11 ilapos ta pagbasa hangtod sa pagbasa sa bersikulo 22. Ug ang yuta dunot sa atubangan sa Dios, ug ang yuta napuno sa mga paglugos. Ug nakita sa Dios ang yuta ug ania karon kini nadunot kay ang tanang unod nagdunot sa ilang dalan sa ibabaw sa yuta. Niingon dayon diris bersikulo 13 ug miingon ang Dios kang Noe, ang katapusan sa tanan nga unod ani ana sa atubangan nako kay ang yuta napuno sa mga paglugos. Tungod kanila ug ania karon pagalaglagon ko sila uban sa yuta. Sa ato pa dunay paglaglag sa Dios ni atong panahon. Naghatag dayon sa instruksyon sa bersikulo 14, magbuhat ka og usa ka arka sa kahoy nga guper. Mao na ni siya ang gisgutan ni Apostol Pablo sa Hebrehanon 11:7. Magbuhat ka og mga lawak sa sulod sa arka sa ato pa sa kaluwasan nga gitanyag sa o gipasidaan sa Dios nga mao toy kaluwasan. Naghatag siya instruksyon. Bulahan ang tao ba nga matudluan ka sa Dios? Matagaan ka sa pagyakinalan, magkabalo ka, unsay angay nimo buhaton. Pareha ni Noe, di siya mobuhat o wala siya instruksyonis sa Dios.
giingon dayon magbuhat ka og mga lawak sa sulod sa arka, og pagabuliton mo og salong ang sulod og gawas. Og buhaton mo kini sa ingon niini nga paagi, naagi instruksyon ang Dios. Ang katason sa arka tulo ka maniko, tulo ka gatos ka maniko siya'y nagbuot ang Dios. Ang iyang kalapdon kaliman ka maniko, ang iyang kahabugon katluan ka maniko. Magbuhat ka og usa ka gawang sa arka, og humanon mo kini sa usa ka maniko. Og buhatan og sa kahabugon, ang kahabugon ngadto sa ibabaw, og ibutang mo sa loyo sa pultahan sa arka. Og buhatan mo og tulo ka hunta nga may salog sa ilalom sa ikaduha og ikatulong hunta. Og ako ania karon ako magpadala og lunop sa mga tubig. Mao na ning purpose niya nga sinuwi sa kalapdon sa kahabugon gipabuhat nag arka o niya gitagaan nag instruction pabuhatan og mga lawak kay sa bersikulo 17 gideklara sa Dios nga mato pa niya ania karon ako magpadala og lunop sa mga tubig sa ibabaw sa yuta aron sa paglaglag sa tanan nga unod nga adunay gininhawa sa kinabuhi gikan sa ilalom sa langit ug ang tanan nga anaa sa yuta mga matay poskog kadiot. Tungod kay ang Dios ray nakakita sa mahitabo sa yuta niadtong panahon na giinstruksyonan niya ang iyang alagad nga si Noe. Ang mga tao niya ba kay simpre dili kay si Noe lang unsa ba dito mga anak ni Noe tulo ka buok lalaki niya mga minyo ra ba to? Mga tao man to sa Dios. Naghatag siya instruksyon. Sa ato pa, ang nakita sa Dios nga mahitabo sa kalibutan, iyang gisifti daan, gitagaan niya og dalan, nga para ang mga alagad niya, nga maminaw siyang pagtudlo, maminaw sa iyang instruksyon, nga para mahatagan og kaluwasan niya atong panahon na. Ang kaluwasan nga iyang gitanyag, mao ang arka nga ipabuhat niya sa iyang alagad nga si Noe. Sa 18, apan pagabuhaton ko ang akong saad uban kanimo, ug magasulod ka sa arka ikaw ug ang imong mga anak nga lalaki ug ang imong asawa ug ang mga asawa sa imong mga anak uban kanimo. Muni among giingon nga mga minyo tong tulo ka mga anak nga lalaki ni Noe. Ani sa tulo ka mga anak nga lalaki ni Noe. Sa 19 ug 22. Ug ang tanang butang nga may kinabuhi sa tanan nga unod duruha katagsa kadagway isulod mo sa arka. Aron mga buhi sila uban kanimo, kinahanglan sila nga mga laki ug mga bayi. Sa mga langgam ingon sa ilang matang ug sa mga baka ingon sa ilang matang. Sa tanang mga mananap nga nagakamang sa yuta ingon sa ilang matang. Duruha katagsa kadagway magasulod uban kanimo aron mabuhi sila. Ug magdala ikaw hatag sa instruction. Mao ra kini arka unya naa dayon siya'y gi-instruction ni Noe. Magdala ikaw uban kanimo sa tanan nga kalanon nga ginakaon. Og tigumon mo kini diya kanimo, og kini mamahimo nga kalanon alang kanimo, og alang kanila. Og kini gibuhat ni Noe, gibuhat niya sumala sa tanan nga gisugo sa Dios kaniya. Niadtong panahon na arka, og ang katong gipaandam ni Noe nga mga kalanon niya, og sa katong kalanon para sa pauban kaniya diya sa arka, bisan pa katong mga hayupan nga tinagurha ang kaparisan, nga magasulod sa arka. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, mauna ang gihatag nga instruksyon sa Dios, gipabuhat niya arka si Noe, kay pa lunupan di ay niya ang kalibutan ni adtong panahona sa nabasa nato sa balaang kasulatan. Og ni adtong panahona sa pag-abot na gyud sa lunop ni adtong panahona, gipakanaog na niya ang iyang hukom, iya dayon nga giunsaman, gimanduan si Noe nga ipasulod sa arka. Uban sa mga mananap nga niadtong mga panahona gipasulod sa Dios para nga mabinlan pud sila sa ilang kaliwat niadtong panahona. Unsay prueba ni anak kung basahon na to ang nakasulat sa Biblia, Brad Jiggy? Niadtong pagbasahon na nakasulat sa Genesis kapitulo 7 bersikulo 1 ug lapos na to sa pagbasa sa 5. Ug si Jehova miingon kang Noe, sumulod ka ug ang tibuok mong panimalay sa arka, kay ikaw nakita ko nga matarong sa akong atubangan ni ining kaliwatana. Sa tanan nga mananap nga mahinlo, kumuha ka og tinagpito, ang laki og ang iyang bayi, ug sa mga mananap nga mahugaw, tinagurha, laki og iyang bayi. Ingon man usab sa mga langgam sa kalangitan sa tinagpito, laki og iyang bayi aron sa pagbuhi, ug kaliwat sa ibabaw sa naong sa tibuok nga yuta. Kay moagi pa ang 7 ka adlaw ug pagapaulanon ko sa ibabaw sa yuta ug kapatan ka adlaw ug kapatan ka gabi.
ug pagalaglagon ko gikan sa naong sayuta ang tanan nga gibuhat ko nga may kinabuhi. Ug gibuhat ni Noe sumala sa tanan nga gisugo ni Jehova kaniya. Makita nato nga si Noe grabe ka masinugtanon sa Dios. Gipabuhat sa arka giinstruksyonan gibuhat ni Noe. Unya ang gibuhat ni Noe gisugo sa Dios nga sadiyang ipasulod siya. Sa nabasa ganihan nato sa kapitulo 6 tinagurha lang kaparisan. Pero sa nabasa nato gideklarar sa Dios nga tinagpito ang mahinlo nga mga mananap kaparisan. Pero ang katong mahugaw tinagurha ra kaparisan. Unya niingon siya kay muagi pa ang 7 ka adlaw pagpasulod ni Noe sa Dios ni Noe dito sa arka uban siyang pamilya ug sa tanan nga mga hayupan nga didto nakasulod sa arka. Muagi pa ang 7 ka adlaw. Nay 7 ka adlaw pang gihatag sa Dios. Usa pa niya paulanon. Pag mahuman tong 7 ka adlaw, didto na ibubo na sa Dios ang katong iyang kastigo dinhi sa ibabaw sa naong sayuta. Bradani, kung atong susiyon ang nakasulat sa balaang kasulatan, ato ng tinawon sa nakasulat sa Biblia. Ni atong panahon na, bradani, nahiaguman bagyod sa mga tao, bradani, ang kastigo sa Dios nga mapaghukom. Ni atong panahon na, bradani. Oo, nahiaguman gyud o gatong basahon ng prueba niya na dinhi sa nakasulat sa Hineses sa kapitulo 13 kapitulo 7 versikulo 13 hangtod sa 24 antong pagbasa. Og niadtong adlaw gayud misulod si Noe, si Sem ug si Cham ug si Japhet, mga anak nga lalaki ni Noe ug ang mga asawa ni Noe ug ang tulo ka mga asawa sa iyang mga anak uban kanila sa arka. Sila ug ang tanan nga mga mananap ingon sa ilang matang nga tanan sa mga kahayupan ingon sa ilang matang ug ang tanan nga mga mananap nga nagkakamang sa ibabaw sa yuta ingon man sa ilang matang ug ang tanan nga mga langgam ingon sa ilang matang ug sa tanan nga mga nagkalaing langgam ug mingsulod sila ngadto sa misulod ngadto kang Noe sa arka sa tinagurha ang tanan nga mga unod nga may kininhawa sa kinabuhi ug ang mga nanulod nga mga lalaki ug mga babayi sa tanan nga unod ingon sa gisugo sa Dios kaniya o gilukban siya ni Jehova. Og miabot ang lunop og kapatan ka adlaw sa ibabaw sa yuta. Og mitubo ang mga tubig nga naglutaw sa arka og kini milutaw sa ibabaw sa yuta. Og milunop ang tubig nga mitubo pagdako gayud sa ibabaw sa yuta og nagtulin ang arka sa ibabaw sa yuta sa mga tubig. Og milunop ang mga tubig sa hilabayan gayud ibabaw sa yuta. O gisalanapan ang tanang mga bukid nga hatagka sa diha nga sa ilalam sa libok nga langit na 10 o 5 ka maniko ang paglabaw sa mga tubig o gilanupan ang mga bukid o nangamatay ang tanan nga mga unod nga nagalihok sa ibabaw sa yuta. Maingon ang mga langgam, ingon usab sa mga kahayupan nga diha sa ibabaw sa naong sa yuta. O ang mga anak nga nagkamang sa ibabaw sa yuta o ang tanan nga mga tao ug ang tanan nga may kininhawa sa espiritu sa kinabuhi sa ilang mga ilong ang tanan mga didto sa yuta nga mamala nangamatay o gilaglag ang tanang butang nga may kinabuhi sa ibabaw sa nang sayuta sukad sa tao hangtod sa kahayupan ug mga butang nga nagkamang sa yuta ug ang mga langgam sa mga langit nangalaglag sila gikan sa yuta ug ang nahibilin mao lamang si Noe ug sila nga didto uban kaniya sa arka ug milunop ang mga tubig ibabaw sa yuta sa sulod sa gatos ug kaliman kaadlaw. Usa grabe tong lunop ang nahitabo kay katong hitagan sila kusidad 7 ka adlaw pagsugod gid og bundak sa ulan katong mga tanang mga tubig gikan sa lain dapit sa tibuok kalibutan ng gawas naglunop sulod sa 40 ka adlaw ulan unya 150 ka adlaw nabilin ang tubig nagpadayon sa pagtubo sa inalang sa iyo. Tapos sa patay ang tanan, gikan sa langgam, kay siyempre naman na katugpahan ng langgam, katong magkapuyan naglupad ng langgam, matugpa sa dagat, patay. Usa, katong mga tao, patay, o katong mga nagkamang, mga mananap tanan, nga wala kasulod sa arka, hurot ko sila kamatay. Ang naluwas, katong naman sinuwi, o katong mga kauban sa arka. Oo, kaya ni Anto ganing panahon na, pagpasugod, pagpalutaw na sa Dios sa arka, sa pagpasalanap na gyud niya sa tanang pinakatag-as nga mga bukid sa mga tubig niya to kapatan kaadlaw. Unya kanang kapatan kaadlaw, grabe na kapisbulan na bradani. Oh, 40 kadlaw sa kabuan ug napol kadlaw. Oh. Unya plus
kun kuana kwintahon gyud gikan adto pong 40 ka adlaw ni Napay ani 150. ni abot gyud Bradani og 150 ka 150 ka adlaw. So grabe na nga kuana, grabe na Grabe nga kastigo. Adlaw gabi nagsigig saka ang tubig unya naglunop nga kuana na nga naa ang tubig sa ibabaw sa naong sa yuta. Nga way nakita niya atong panahon na nga yuta. Gawas lang sa abuhan ni Noe. Kay gipabuhat man siya, gipadala man siya mga pagkaon nito, niya gibuhatan tong abuhan tong arka aron makaluto siya. Uban siyang pamilya. So mao tong yuta ang wagin maabot sa tubig na tong panahon na Bradani. Ilang abuhan. Ilang abuhan. Pero sa yuta nga gipuy-an sa mga tao, tanan nga mga mananap nga may kinabuhi niadtong panahon na, wagi makita. Hurot. Busa niadtong panahon na papas yun sa naong sayuta ang tanan nga giplanuhan sa Dios nga mailalom niadtong panahon na. Gawas lang sa dako siyang pagtuo sa Dios ug pagsalig sa Dios nga ang kaluwasan niadtong panahon na arka. Mao ra gina nga ato gyud nga makita nato ba nga nasa Biblia. Pero sa plano baya sa Dios, dili baya ingon nagibuhat niya ang tao para lang ngani dumdumo nato nagbasol siya nagibuhat niya ang tao. Pero gumikan kay ang Dios gugma. Mauna nga ang sistema na gibuhat man niya pero sa kasing-kasing sa Dios. Nasubo man siya. Gidesisyonan man niya nga laglagon pero ang plano sa Dios tinguha niya maluwas gyud ang tanang mga tao. O man gyud na. Unsay prueba ni anak Brad Rome nga mao gini tinguha sa Dios pero unsaon man nga ang kakulangon nila sa pagtuo ug ang pagkaway pagtuo nila uban sa pagkawala magtarong ni atong panahon na mo'y usa nga mo'y nakapalaglag sila nga nasirad-an ang ilang hunahuna parang dili sila makasulod sa arka. Unsay plano gyud sa Dios tinuod Brad Rome sa mga tao? Maluwas o dili maluwas? Ato lang basahon Brad Macarayo kini kasulat sa Genesis sa kapitulo Sa unang Timoteo. ng Timoteo. Oh. Ito lang pagkabasahon din nagaingon din Oh. Kini maoy maayo og pagakaimutan sa pananaw sa Dios nga atong manluluwas nga nagatinguha nga ang tanang mga tao mga luwas unta ug managpakakabot sa kahibalo sa kamatuoran. Mao kana Brad Macarayo. Busa mauna nga bisan to gilaglag niya niadtong panahon na. Pero ang sistema ni adto may tinguha ang Dios nga maluwas. Pero gumikan kay sa paabot sa Dios sa pagbuhat palas arka ipuno pag itong 7 ka adlaw wa gyud sila musulod. Wa gyud sila musulod sa Bagay arka. magpakabana. Awa magpakabana oy. Kaya di mo man natuloy sinuwi nga nagsulti nga paglunupan sa Diyos ang kalibutan. Nga para nila katos nuwi way pulos ang iyang na. pagbuhat sa arka ug ang iyang gisulti nga mao to nga ang arka kaluwasan to. No, sa umaabot nga hukom sa Dios. Pero mga kaigalan ug mga kaigsunan, katong nahitabo nga paglaglag sa Dios sa naibabaw sa naong sayuta sa tanan nga mga niya dinhi nga nagpuyo. Gawas lang ni Noe ni atong panahona. Katong sistema sa paghukom dili na to mubalik pa. Ngano man may saad ang Dios. Timailhan nga gibutang sa Dios. Niya sa Genesis kapitulo 9 bersikulo 9, kapitulo 9 bersikulo 12 hangtod 16. Giingon sa pagpahayag sa bersikulo 11 sugdan ko pagbasa. Og pagatukuron ko ang akong saad uban kaninyo og dili na mapuo pag-usab ang tanan nga unod pinaagi sa mga tubig sa lunop. Mao ni ang akong giingon. Mao ni ang giingon namo. Wala na gayud ing lunop nga magalaglag sa yuta. Og miingon ang Dios kini mao ang timaan sa saad nga akong gitukod taliwala nako og ninyo og sa tanan nga binuhat nga buhi nga naa uban kaninyo alang sa mga kaliwatan nga dayon. Ang akong balangaw kana bang rinbo mga kaigalaan balangaw ba? Igabutang ko diha sa panganod og mahimo kini nga usa ka timaan sa saad sa taliwala kanako og sa yuta. Og mahitabo nga sa diha nga pagapadag-umon ko ang dag-om sa ibabaw sa yuta, nga ang balangaw makita sa panganod, og pagahinumduman ko ang akong saad, nga ania sa taliwala kanako og kaninyo, og sa tanan nga binuhat, nga buhi sa tibuok nga unod, og ang mga tubig, dili na mahimo nga lunop, aron pagalaglagon ang tanan nga unod. Og ang balangaw, anha sa panganod, og pagatan-awon ko kini, aron mahinumduman ko ang saad nga dayon sa taliwala sa Dios og sa tanan nga binuhat nga buhi sa tanang unod nga ania sa ibabaw sa yuta. Sa nabasa sa Biblia kanang makita natong balangaw panahon nga naay bag-o muulan nga duna poy nag-ulan hinay niya makita nato nga naay balangaw nga atong makita. Mao na siya ang saad daw sa Dios
nga dili na mahitabo o mubalik pa ang lunop sa ibabaw sa naong sayuta. Kung doon na may mga lunop-lunop nga nikalas og kinabuhi, mga katumanan lang na sa gisultis atong Ginoong Kristo sa Mateo, Kapitulo 24, versikulo 6 ug hangtod 8, sinugdanan sa mga kasakitan. Maula na, mga kaigalan o mga kaigsunan, pero dili yun na, ingon nga, buhaton pa sa Dios pag-usab. Nga kato, laglagon niya ang ania sa naong sayuta pinaagi sa lunop. Kung doon naman, nga ato karong atubangon, dili na tubig. Mao man ni karon ang atong susihon. O niya katong panahon na, sinuwi niya atong panahon na, wala to niya itago tong arka. Oy, nga siya ray nasayod nga kini, buhaton na to ni mga anak. Sultihan ni asawa, kini, buhaton tani ang arka, o si tawag niya siyang asawa. Nagway sila rin maluwas. Buhaton tani, di lang ta magsaba sa mga tao. Kay kini, mo ni kaluwasan, bahala na sila sa ilang kinabuhi. Wala, oy. Problema na nila. Problema na nila, unsaon po nila. Niya, magbuhat po silang arka, ug ila. Iyahay buhat. Iyahay buhat. Ang problema, dihit ko ang palutaw. Mawa na. Karo ang sistema, pero Bradani, lisod kay Bradani, kung panalitan magbuhat ka arka, labi na, wala pa yung mga makina ni atong mga panahon na Bradani. Grabe ginapsahan nila ito na manual. Unya kung panalitan kung lunop Bradani, kung atong tanan tibuo kalibutan, hibalo ba ta sa plaster sa yuta Bradani, na ay bungaw kay dito Bradani, mahulog na dito ang kanang bulog sa tubig dito, inig makapabor ang arka, walay Dios nga nang hinimbang ni ato nga naghawid sa arka Bradani, aron nga kato siya dili gid malunod gid Bradani. Kay mubaliw man to, kay may balance kay nagkuan man. Wa man siya timbang. Sa ato pa makita nato nga ang pag-uban sa Dios ni atong panahon na naa gyud para gid nga maluwas gyud ang nituo niya nga sinuwi. Uban sa iyang pamilya ni atong panahon na, uban sa iyang giluwas. Makita ba nato nga usa ka dakong ehemplo na unsa gyud ka importante ang pagsalig nato diha sa Dios. Nga itong gihata lang ang example sa panahon ni Noe, kay nagpasidaan man si Noe, wa man si Tuwe, sa atong panahon karon mo gibat ng buhaton. Pero para pag-agig pruiba, si Noe magwawali ba ya? Kapila namon abasaha diri sa ere, diya sa previous nga mga kasabaduhan din sa programa, nasa ikaduhang Pedro 2:5, nga si Noe nagwali, uban sa pagkamatarong, si Noe magwawali sa pagkamatarong nga. Gumikan kay siya, magwawali sa pagkamatarong. So naa diya nga giwali niya pagkamatarong, gipahibalo niya ba? Niya ang kaluwasan nga mong arka. Pero ang problema las mga tao itong panahon na gawa sila mutuo sa gisulting Noe, bisan ang pailob sa Dios pagbuhat og arka, naa pa nga mutuo unta ang mga tao, kay tinguha niya nga maluwas ang tanang mga tao, pero wa man mutuo, namo nang mabasa sa unang Pedro 3:20. Mao na siya ang nakaproblema sa tao. Muna nga dili nato ipakabaliwala ba, labi na nga dako kayo nga naa mabasa sa Biblia nga ang kalibutan mailalom sa paghukom. Kana ba, matuman ba, muatubang pabagyuta sa paghukom? Ato man na karong mahibawan, mga kaigalan o mga kaigsuunan, muatubang pagyuta. Mukuha tag sampula, nakasulat sa Biblia. Ato ta mukuha sa daang tugon. Kita nato, sa kastigo sa Dios nga paglaglag sa ibabaw sa naong sayuta, sa tanan nga dunay kinabuhi, wa gyud mahisguting isda. Ang tanang mananapra nga nagkamang og naglupad, og ang mga tao, pero ang isda wa gyud. Exempted ang isda panahon. Exempted, Bradani. Tungod kay tubig ang gigamit niya sa paghukom, Bradani. Mukatawa ang isda ato. Mukatawa ka ng mga bao, mukatawa na. Ay kini, tubig mo di ang hukuman ni, buhi ta ni, libre ta. Wala tayo labot na hukuma. Exempted ta sa Dios, kay kita mabuhi ta sa ilam sa tubig. Pero kini karon nga pala abuton sa tao, apil na gyud. Ang mga anaa sa ilalom sa tubig mahiagom na niining plano sa Dios nga paghukom sa pruiba ni anak Bradani. Ano atong basahon ng pruiba nga nakasulat sa Biblia, sa atong basahon sa Sofonias sa iyang kapitulo 1, versikulo 2 ug 3. Matod pa, mingon ang Ginoo, laglagon ko sa hingpit ang tanang naa sa kalibutan, ang mga tao, ang mga mananap, apil na ang langgam ug ang mga isda. Laglagon ko ang mga butang nga nagatukmod sa mga tao sa pagpakasala, ingon man ang mga makasasala. Puuhon ko gayud ang tanang mga tao sa kalibutan. Ako ang Ginoo ang nagaingon niini. Busa ko na ito panahon sa lunop, exempted ang mga isda. Karon sa gisgutan sa Sofonias, tanan gud way exempted. Tao, langgam, o mananap, o kanang nasa taon sa panandapitan nga nasa sulod kalibutan, luwaging exempted niya karon panahon na. Mao na nga nakasulat sa Biblia. Muna among giingon nga gawa sa lunop, di naman to mahitabo. Pero nga naman nga apil namang isda ni ining panahon na karon sa paglaglag sa Dios, ang gibasa ni Bradani nga translation, ang pulong sa Dios. So ingon ani na, ang nabasa, ang gamiton sa Dios
laglago niya ang mga tao, apil ng mga mananap ug mga isda. Kana na ang ato nabasa, apektado na ang mga isda ani niining panahon na. Mao na pud ni ang atong tutukan. Unya ang atong tan-awon kung asa ta mosalig og nihaom ba pod nga naa sa baylo sa PEDM ang pagpakaylap sa pagsalig sa mga tao diya sa Espiritu Santo. Makapahaom ba kami nga mga ministro sa PEDM. Nining dagan karon sa atubangon na pod nato nga paghukom na sab sa Dios sa tanan nga adunay kinabuhi dinhi sa ibabaw sa naong sayuta. Atong tan-awon, paglaglag ang gisgutan. Ngano nga paglaglag ang gisgutan? Tungod kay maunay plano sa Dios. Kay ang kalibutan nakaplaga na sa Dios nga napuno sa kasalanan o sa sistema ni ana. Napuno ang kalibutan sa tunglo sa Dios. Og ang iyang plano sunugon niya, laglago niya ang tanan nga niya sa ibabaw sa naong sayuta. Sa una tubig karon sunog na pod. Basig O kung basig magtudlo ang Dios ug buhaton binaar ka, pero basig laing buhaton sa Dios nga para maluwas ang tao nini panahon nakasunog man. sunog naman Bradani, pero atong pribahan Bradjige. Tanawon ta sa Biblia, laglag ang gibasa ni Bradani. Laglago niya ang mga tao apil ng tanan nga kinabuhi apil na isda. So kini Bradjige sa unsang paagi nga malaglag ug laglagon man sa Dios, Brad Jigi, ang tanan nga niya sa ibabaw sa naong sayuta, Brad Jigi. Ni ato lang pagabasahon ang nakasulat sa Isaias kapitulo 24 bersikulo 3 ug ikama nato sa 6. Ang yuta paghimuon nga walay sulod gayud ug pagalaglagon gayud. Kay si Jehova mo ay nagsulti ni ining pulongan. 6. Tungod niini ang tunglo mo ay naglamoy sa yuta ug silang na nagpuyo sulod ni ana hingkaplagan nga sad-an. Busa ang mga pumuluyo sa yuta nga sunog ug diutay lamang ang nanghibilin. Tuan namon ang gisgutan namo ni Bradani. Sa una tubig, unya basig duna na po'y mga paagi ang Dios nga iya na pong instruksyon nga kaluwasan nga di na pud arka kay di naman pud tubig. Ang giingon pud ani, sunog naman Kalayo na may gisgutan ani. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia kasunogon man. Tungod nini ang tunglo naglamoy sa yuta kay ang mga tao nga nagpuyo hingkaplagan nga sad-an. Busa pag-ingon nga ang tunglo naglamoy sa yuta, mo ni among giingon, ang yuta na ilalom sa tunglo sa Dios. Na ilalom sa tunglo sa Dios ang tibuok nga yuta tungod sa kasalanan. Ang plano sa Dios di na pud lunop, di na pud tubig, kalayo na pud nga mao kanang gitawag nga tunglo. Anhi na ta sa pagsusi. Brad Arome, ikapilang tunglo nga mao'y musunog sa yuta, maunang tunglo sa Dios, maunang hukom sa Dios. Mo nang giuna mo nga unsa kahay mahitabo sa kalibutan ug sa mga tawo sa tanang butangan niya sa ibabaw sa yuta. Pag-abot sa paghukom nga kana gitawag og tunglo nga mao kanang makasunog sa tibuok nga yuta. Unsa man Brad Rome kapila bang tunglo? Ikatulogi ka na nga tunglo, Brad Macrayo. Atong basahon din siya nakasulat sa bugna sa iyang kapitulo 11, bersikulo 14, nagaingon. Mingagi na ang ikaduha ka tunglo. Aniya karon moabot ang ikatulo katunglo sa madali. Busa sa nakasulat sa Biblia moabot ang ikatulong tunglo. Brad Jiggy, ikapilang kining ikatulong tunglo. Unsa ba ni Brad Jiggy ang tunglo nga mauni ang hukom sa Dios sa mga taong sad-an nga niya sa kalibutan nga iyang laglagon ikatulo mo kunong tunglo. Kalayo man Brad Jiggy, unsa nang matang sa kalayo Brad Jiggy? Mao ka nang kakusog sa gubat Brad Macarayo. Niya ang prueba tong pagabasahon na nakasulat sa Isaias kapitulo 44 bersikulo 25. Tungod niini yang gibubo sa ibabaw niya ang kabangis sa iyang kasuko. Ingon ang kakusog sa gubat ug kini nakapasilaob kaniya sa iyang maglibot apan siya wala masayod niini. Ug kini nakasunog kaniya apan kini wala niya butang sa iyang kasing-kasing. Busa sa nakasulat sa Biblia unsa di ay ang ikatulong tunglo nga mao kana ang hukom sa Dios. Nga mao kana ang iyang ipakanaog dinhi sa ibabaw sa naong sayuta aron pagpuo sa tanan nga dunay gininhawa. Nga mga tao apil lang mga mananap mga isda. Mao kana ang ikatulong gubat sa kalibutan. Mao man ang among giingon baya unsa kaha ang dangatan sa kalibutan. Og sa tanan nga ania niini pag-abot sa adlaw sa paghukom nga ang paghukom mao kana ang ikatulong gubat sa kalibutan. Sa nabasa nga nakasulat sa Biblia, ang tanan nga ania niini mahimong masudog. Daan pa sa panahon pas mga apostoles nasayod na sila daan. Gisulti na daan sa mga apostoles. Usa si Apostol Pedro. Si Apostol Pedro nagpahayag nga ang kalibutan gitagana na alang sa kalayo. Og nasayran ta na ang kalayo nga musunog sa yuta mao ikatulong gubat sa kalibutan. Ay bradani.
Asa ang prueba ana bradani nga gisulti na daan ni Apostol Pedro sa dinhi pa sila nga nangalagad sa atong Ginoong Kristo sa kalibutan. Matod pa ni Apostol Pedro sa isulat sa ikaduhang Pedro Kapitulo 3, versikulo 7, ikama na to nga to sa 10 hangtod sa 12. Apan pinagi sa mga usab nga pulong ang mga langit ug ang yuta nga karon nagalungtad gitagana alang sa kalayo, pinatipigan alang sa adlaw sa panudya ug sa kalaglagan nga sa naong sa tawo nga dili Dios nun. Apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa kakawatan. Ug unya ang mga langit mga wagtang uban sa dagkong dinagok ug ang mga kasugdan sa kalibutan mga tunaw sa hilabiyang kainit. Ug pagasunugon ang yuta ug ang mga buhat nga ana niini. Sanglit kining tanang mga butang pagatunawon man sa ingon pagakinahanglan gayud diay nga magkinabuhi kamo sa pagkabalaan ug pagkadusnon nga magapaabot ug magapadali sa pag-abot sa adlaw sa Dios nga tungod niini pagduslitan ug pagkatunawon ang mga langit ug ang mga kasugdanan sa kalibutan mga tunaw sa kalayo. Busa grabe kani nga hampak sa Dios kay tibok lutam giniyuta giniyang sunugon kay mao ni gitawag adlaw sa panudya ug kalaglagan sa mga taong dili Dios nun. O busa mo nang adlaw nga dakong adlaw sa Dios nga moabot. Nga kanang dakong adlaw sa Dios gubat gyud ang gipasabot diri sa pinadayag kung mangita ta. Kanang dakong adlaw sa Dios nga moabot mao na nang pagsunog sa tanan nga niya sa ibabaw sa naong sa yuta. Unsa na? Kanang dakong adlaw gubat na. Pinadayag 16, 13 ug 14. Og nakita ko nga diya sa baba sa dragon og sa baba sa mapintas nga mananap og sa baba sa mga mini nga propeta. Nanungha gikan ini ang tulo ka mga mahugawng espiritu murag mga baki. Kay kini sila mauman ang mga espiritu sa mga yawa nga magahimog mga milagro nga managpangadto sa mga hari sa tibuok kalibutan aron sa pagtigom kanila sa pag-asdang sa gubat sa dakong adlaw sa Dios nga magagahom sa tanan. Ang prueba nga gitawag na nga ang dakong adlaw nga moabot nga paguduslitan ang tanan nga ania sa kalibutan mao kana ang dakong adlaw nga gubat sa Dios sa balaang gubat diri sa kalibutan nga kun sa atong nabasa ikatulong gubat sa kalibutan. May patong unang gubat sa kalibutan, ikaduha kay makadagan pa, pero karon wa na kadaganan sa mga chemical warfare lang, bradani. Ato na, pwede pa mo bakwit ang mga tao. Pero karon bradani, makadagan pa bagay sila, bradani? Absag-asaw ka mo dagan, tungkol kay grabe man ang kalayo nga mula mo sa naong sayuta. Labi ng mga nuclear bomb, mga nuclear fire. Grabe, bisag to kay sila sa yuta. Sudlon ka sa radiation, ug ato ka babaw sa langit, mao di ka pangisara, gukuron ka dito sa radiation. Mao man na naaman na mabasa na imong gisgutan sa Amos 9:2 ug 3. Bosa ingon ana nga sistema way kadaganan. Wa gyoy kay kiyasan ni anang panahona. Ang dakong pangutana mga kaigalan ug mga kaigsunan. Andam na bata mga kaigalan ug mga kaigsunan. Nakaredy na bata ni anang panahona. Inana ra nga sistema. Kung dili pa ta ready mo na giingon sama sa mga adlaw ni Noe diin nagpahibalo si Noe dapat atong susihon ug unsa ka tinuod nga dunay gitanyag nga kaluwasan. Ina na nga sistema asa ta dapit kay ni anang panahon na maunay na disgrasyahan sa mga tao sa una bisan pa sa panahon moingon ta karon mahitabo bago na ang gitawag pagsunog sa kalibutan unya mawala gyud mahanaw katong inyong gibasa-basa sa Isaias 24:1 hangtod 2 sa ang pulong sa Dios sa Isaias. Ang tubag mahitabo na. Nagsampol na ang Dios og sunog. Niadtong panahon na nga silot nga walay gibilin. Kay niadtong panahon na iyang giluwas, gipapahawa niya itong napita. Kay kato walaon gid sa Dios. Katong duha ka syudad. Unsa na, Sodoma, Gomora. Gisgutan na sa atong Ginoong Kristo. Bisan pa ang panahon ni Noe. Naghisgot na siya og lunop, panahon ni Noe. Gisgutan na po ang atong Ginoong Kristo. Nagsampol na ang Dios og kalayo. Ikaw parahan nila sa pagluwas. Duha pa lang ka syudad. Unsa na ka nga ang giplanuhan ron tibuok kalibutan. Ay na. Ay lalom ang tunglo, ang tibuok nga yuta gyud. Betan-aon ta gani Brajege, unsay prueba ni anak Brajege? Niyang prueba tong pagabasahon ang nakasulat sa Lucas sa kapitulo 17 bersikulo 26 ug gilapos nato sa pagbasa sa 29. Maingon sa nahitabo sa kaniadto sa mga adlaw ni Noe, maingon man usab unya sa mga adlaw sa anak sa tao. Sila na nagpangaon, sila na nag-inom, sila na nagpangasawa ug na nagpamana. Hangtod sa adlaw sa pagsulod ni Noe sa arka, ug ang lunop miabot ug niini gilaglag silang tanan. Maingon usab sa nahitabo kaniadto sa mga adlaw ni Lot,
nga sila na nagpangaon, na nag-inom, na nagpamalit, na nagpamaligya, na nagpananom, na nagtukod og mga balay. Apan sa adlaw sa paghawa ni Lot sa Sodoma, gikan sa langit miulan ang kalayo ug asupre, ug niini gilaglag silang tanan. Busa, mauna ang pruiba nga niadtong mga panahona ang katong gitawag nga Sodoma Gomora niadtong panahona gilaglag. O hantod karon wala na, nawala sa mapa ang Sodoma Gomora lagi makadaghan na mo nagi gitunaan sa ire. Busa kato gidesisyonan sa Dios unsa nakakaron nga tibuok kalibutan na ilalom sa tunglo sa Dios. Sunugon sa Dios. Walay mabilin. O mauna nga ang atong kakaron mo na among giingon ready na ba ta mga kahigalaan mga kaigsuonan? Kung naka-ready unsay angay natong buhaton mga kahigalaan. Ang atong buhaton mga kahigalaan tungod kay naa kinahanglan nga naata nakasunod asa dapit diha gyud sa gitawag nga nasibo diin naa ang kaluwasan gitanyag unsa naa mabasa sa Juan 14:15-17 sa dapasyon kadaghan na mo na gibasa ang atong Ginoong Kristo mismo nagpahayag nga ang Espiritu Santo manluluwas kana ang pruiba nga nakasulat sa balaang kasulatan nga nabasa nato nga Espiritu Santo litra por litra nga manluluwas sa nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. O kanara sa Juan 14:15-17 sa dapasyon. Busa kun moingon ta karon unsa man ang kuan na karon nga ikagarantiya ninyo kamo nga mga ministro sa PADM sa kaluwasan kinira. Unsay angay buhaton sa tao karon? Una, kun ang Espiritu Santo gitanyag man sa atong Ginoong Kristo nga maong manluluwas nga ipadala sa kalibutan, kinahanglan ka una makaabot ka sa pagpangalagad sa Espiritu Santo. Kay Espiritu Santo manggod magtudlo sa tanang mga butang. Unsay pruiba ni anak Brad Rome? Ang pruiba ni anak Brad Karayo atong basahon dinhi sa Juan kapitulo 14 bersikulo 26 ug atong basahon nga Biblia kini ang pulong sa Dios. Nagaingon dinhi. Apan kung magagikan ako ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo mao ang ipadala samahan puli kanako siya ang magatudlo kaninyo sa tanan nga mga butang o magapahinumdum kaninyo sa tanan nga akong giingon kaninyo. O busa mauna, makadangat ka sa Espiritu Santo. Mailalom ka sa pagtudlo sa Espiritu Santo. Unsa ang usa nga among ikapahibalo sama ni Noe ba? Si Noe baya kun sa iyang pagwali magtarong tanaa. Unya na po siya gibuhat arka kay gisugo siya sa Dios. Dawe karon do naman po'y mga buluhaton ng Espiritu Santo, ang buluhaton niya usap, paghatag sa mga butang, pagtudlo sa mga tao. Ang pangutana, unsa ang usa sa mga butang, Bradani, ang ihatag sa Espiritu Santo, Bradani? Ani atong basahon ang nakasulat sa Efesos, ang kapitulo 6, versikulo 17, sa version sa ang pulong sa Diyos. Gamitan ninyo ingon nga kalo, ang nahuptan ninyo nga kaluwasan. Gamitan sa ninyo ingon nga espada, ang pulong sa Dios nga gihatag sa Espiritu Santo aron ikasukol batok sa kaaway. Busa ang usa sa gihatag sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan ang gitawag nga ang pulong sa Dios. O busa kanang pulong sa Dios nga gamahanan diya sa Hebrehanon 4:12. So mao na siya ang sistema nga ang usa sa ihatag sa Espiritu Santo mga butang ug mga pulong. Kung mangutana mo unsay ikagarantiyan ninyo, makapamatuod ba mo mga ministro sa PDM nining panahon na karon? Oo, makapamatuod mi. Usa sa trabaho sa Espiritu Santo magtudlo sa mga pulong. Kanara nga sistema. Atong gipasalamatan to ganihang ni Sose dito sa ibabaw ni atong nagpasidaan nga mobalik sila karong Sabado. Nga daghan kuno sila ubay-ubay silang musubida dito. Siyempre, Bradane, gikan sa baya, ubos, subidahon ba sa asa kaagi, buntugan kaagi, Danau kaagi, barangay San Antonio agi, daghan man na. So, subida. Nagpasidaan sila daan. Nga naa. So, mauna. So, ingon anak ang Espiritu Santo, kung pangutan-on kami, unsa paninguhaon, una, makadangat ka si Espiritu Santo siya pagtudlo sa mga pulong. Ngano? Dunay gipanagan-an ang pulong ihatag sa Espiritu Santo. Unsay prueba ni ana, Brad Jiggy? Niyang prueba itong pagkabasahon ang nagsulat sa Job, Kapitulo 5, versikulo 20. Sa ating gutom, magaluwas siya kanimo, gikan sa kamatayon, ug sa gubat, gikan sa kagahom sa espada. Busa, kanang kagahom sa espada, nga maong pulong sa Dios, sa gahom sa pulong sa Espiritu Santo nga ihatag, pwede na makatabang. Inana ra. So, ang paningkamutan sa tao, una, nga ang mga tao, makadangat sa pag-alagad sa Espiritu Santo, aron nga matudluan ka sa mga pulong. Matagaan ka, Roma 6.
Unya unsa day usang angay buhaton, makadawat kas pagampo kag Espiritu Santo maoy magtudlo. Judas 1:20. Makadaghan mo nagitud-an. Unsa dayoy trabaho na to? Ay samas gibuhat ni Noe, human siya nahibalo, giwali. Wanas unang Pedro 1:12 nga magwali sa balita sa Espiritu Santo. Kinsay katumanan o mga ministro sa PEDM. Tanawa gani ang nabutang sa ID namo. Posisyon, no? Bisag kinsay mo lantaw sa ID sa mga nasulod sa PEDM. Posisyon, missionary. Asa kadapit? Philippine Association, Divine Master, Holy Spirit Incorporated. Misyonaryo sa Espiritu Santo. O na, gideklarar na. Mao na. Nakita na sa bylaws o sa ID, bisan pas mission order. Missionary sa Holy Spirit. O na. Busa ingon ana nga plastada. Busa ang gitanyag nga 100% ang tao mudangat sa kaluwasan pag nangalagad ka sa Espiritu Santo, ang trabaho magpahibalo ka. Bahin sa timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan sa tao, Epeso 4:30. Iyon ra. Mga kaigalandog, mga kaigsuunan, among gipanghinaw. Nga inyong sabtan ang mga kamaturan nga among ginapadangat kaninyo. Nga kung pag-abot sa adlaw sa paghukom mo katulong gubat sa kalibutan unta makahukom kamo nga pagsusi na sa ania sa PEDM aron sa ingon ni ana inyo nang madesisyonan sa pagpasakop sa pagtulunan sa PEDM sa dili pa may tabo ikatulong gubat sa kalibutan alang sa kaluwasan sa tao. Wala naman kami oras sa ngalan lang sa magtutudlo. Divine Master, Holy Spirit, kini ang inyong alagad sa kahanginan, Ebanghilista, Brother Hermogenes Macarayo, guban usab sa akong kauban nga mga ministro. Kinusab si Brother Danilo Nako. Kiniusab si Brother Jiggy Macarayo. Kinusab si Brother Rumira Macamos. Ngayon kaninyo dagang salamat sa inyong pagpaminaw ug may gabi.